Mga higala, Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo, kami nagapasalamat kanimo sa kahigayunan nga nagapadayon sa pagpasabot sa mga pulong sa kamatuonan. Panalangini kini nga estasyon, panalangini kini nga programa nga mahimo kini o Dios nga instrumento sa pagpaabot ngadto sa mga puloy-anan sa mga naminaw karon diin ang imong pulong Ginoo. May gahom unta sa pag-usab ug pagbag-o sa ilang mga kinabuhi ug unta sila Ginoong Dios imong giyahan sa pagsunod sa pagkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton aron usab sila unya mga luwan sa adlaw sa imong pagbalik. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Amo kining pagadawaton Ginoo tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Well, mga higala, sa makausap pa, welcome sa atong nga programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhis Pilipinas ngadto na sa nakalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod sa atong programa through Facebook Live. Welcome. Sama sa naandan higala, ato ning ibanan ang ato nga mga text iban lang lagi kay di manggid lagi ni mahurot, pero sagdi lang nasayod na mo sa atong sitwasyon, no? Okay, sir, maayong buntag. Karong taod-taod expire siguro ni magfire nako. Ako lang paabot ang ako nga mensahe, sir, nga pasalamatan nako si Manoy Buning nga kanunay gid siyang naminaw aning inyong programa. Sa una, sir, iya man ni kontra ning programa ha, kay iya gani pagngon ang radyo. Unya makabati magud siya sa silingan, magtubag-tubag raman ang mga radyo. Nadugay magpatingog na hinuon siya sa iya nga something's missing naman eh. Okay, salamat kayo. Brother Buning, sa imuhang nga pagpaminaw sa atong programa, no? Di man ta katiwas anigbasa kay na something's missing man. Okay, ang kasuguan maayo pero ang tao nga nagkinahanglan og kasuguan maoy dili maayo. Okay, opiniones atong listeners kay lagi ang atong gitubag karon nga pangutana kani mang pagpanginahanglan sa moral law og ceremonial law ni Francisco sa to'y apelyido aning Rogelio, no? Good PM pastor, lisod sila mobiya sa ila relihiyon kay nagampo sila santos sa ila sakit maayo man. Okay, og di gid sila mobiya nianang mga larawan og mga linilok ilan na nang kaugalingong kabubuton og kagustuhan og sila mismo na ang manubag unya ni ana sa adlaw sa katapusan. Pero kining nga programa nagahatag ni og pagpasidaan, nagsulti sa kamatuoran, naarag gyud na ninyo og dili gyud ninyo dawaton ang pulong sa Ginoo. Well, aron ta higalang makairog pagyud sa unahan, ato sa aning hunungan na lang ang pagbasa sa mga text message. Brother Libby, ipalihog ko og kuan tan-aw diha sa atong
monitor og diining atong mga viewers kay lagi mo reload magud ni. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga ating paminaw o ni atong tanan nga mga viewers atong gina-welcome nini nga kagabion. Okay, ato ning pagbasahon ang atong mga viewers karong gabion na. Niya si Isabel Espinosa Pilapel. Amin. Niya po si Brother Gerardo Labitania o Brother Lolo Labitania sa Australia. Good evening, brother. Good sound tonight. Okay, salamat kayo Brother Lolo sa imong pagpahibalo nga maayo ra atong sound no sa ato nga programa karon. Maayong gabi inyo diha dani. Lolo ug ni Mami Banji dinha sa Australia ug sa mga kabataan. Ang Dios magauban ug magapanalangin ninyo diha sa Australia. Ato sanggi pangumusta day karon diha sila si Ma'am Pretty Miss Simons ug si Ma'am Jing Oslington no sa Australia. Niya po si Darin Joy Bitos. Good evening. Inday, may gabi nyo din, Inday. Niya po si Bayanang. Good evening, everyone. Everyone, Neil. Hi, Kuya John and Kuya Levi. God bless sa inyo. Okay. Watching here in Taberna, Palonpon, Leyte with Abilo Bante family, kauban sad sa among bisita nga si Sister Elaine May Calixtro. Okay, thank you and God bless. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John. Well, mga higala, ni ata sa pagpadayon aning gihangyo ni Francisco Rogelio sa Liti-Liti, no? Diyos Amahan may iyang relihiyon ani. Ingon niya nga pwede ba masayran sir ang moral law o ceremonial law, no? Mao ni ang ato nga gipadayunan og tubag hangtod karon. So angay mahibaluan sa kadaghanan kining moral law mao ni ang napulo kasugo ug ang ceremonial law mao ni ang mga balaod sa paghalad-halad sa mga mananap. Sa unang panahon nag-point out ni siya sa umalabot nga mao si Kristo nga gitawag og landong sa mga butang nga umalabot. Well, ni apata mga higala may tungod aning gitawag og moral law. Akong balikon may tungod sa napulo kasugo ni. Og unya gituhuan sa kadaghanan nga kining napulo kasugo balaod kini ni Moises. Pero base na sa inyong mga dungog ug nabati sa daghanang mga kaygayunan nga ato ning ipasabot sa kahanginan, dili kini balaod nga iya ni Moses ang napulo kasugo kung dili iya kini sa Dios nga gisulat sa Dios diha sa duruha ka papan nga bato sa iyang kaugalingong tudlo ug unya gihatag ngadto kang Moises. Sa laktod pagkasulti, kung kanang napulo kasugo nga imong gisunod ang maunang tua dito nasulat sa duruha ka papan nga bato, well, ang imong gisunod ang napulo gid kasugo sa Dios. Pero og ang napulo kasugo imong gisalindot gisalikway nimo ug mauna po'y imo hinuong gituhuan o gidawat kanang napu kasugo nga himo-himo lang sa inyong simbahan, maog gid nay butang unya nga pilo ka pinilo ang imong tulubagon unya ni ana sa adlaw sa katapusan. So sakto gyud ang giingon sa Ginoo nga sila nagapanamastamas sa akong mga kasuguan. Pagpanamastamas na unya dili pa na nimo tagaan og importante sa pagkakaron kay ang importante nimo ang pagsupak gyud nimo sa adlaw unya sa katapusan. Igo ka na lang magpamaak sa imong mga dila ug mga ngabil ug magkagot sa imong mga ngipon kung may ngipon ka pa unya nga nahabilin ni anang tungura. Pero hinumdumi gyud nga ayaw igambol, ayaw isugal ang imong kalag ni anang sayop nga mga pagtulunan, mga sayop nga mga doktrina nga wa na masukod, wa na matimbang, wala na matudlo dinhi sa Biblia, wa na matakos kay ang Biblia
Maumagyod ni ang sukdanan, taksanan og timbangan sa kamatuoran og dili kamatuoran. Pero mangita kapag yun og lusot, mangita kapag gigrason nga makalikoy ka lang, imo na gyud unya na nga tulubagon diha sa Ginoo sa adlaw sa katapusan. Well, kagabi ni ata nakahisgot na sa ikaupat nga sugo diha sa napulo ka sugo nga mao ang adlaw nga igpapahulay, no? Kung atong tan-awon sa gihisgutan dinhi sumala sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 8 ngadto 10, naghisgot dinhi hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiuba nga imong Dios, niining adlaw dili ka magbuhat og bisan unsa. So sa 7 ka adlaw sa usa ka semana, kung Biblia mo'y ato nga pasultion, kung Biblia mo'y atong basahon, sa 7 ka adlaw sa usa ka semana, kanang katapusang adlaw, adlawng ikapito, mauna ang adlaw nga igpapahulay nga iya sa Dios. Beside nining adlaw nga igpapahulay nga iya sa Ginoo, daghang nang lutaw karon nga mga pundok, pero ang mga igpapahulay dili ning igpapahulay sa Ginoo kundi igpapahulay sa tao nga mao ang unang adlaw. Sa laktod pagkasulti diha sa pagpangalagad sa Ginoo, nag-ubay kini ang igpapahulay nga iya sa tao ug ang igpapahulay nga iya sa Dios. Tuguti nga ang hangyo niining programa nga inyong ginapamatian, susihon ninyo ang Biblia, human mo makasusi sa Biblia, mamalandong mo, magunahuna mo, ug manghinuktok mo kung asa mangyod ang inyong dapigan sundon og tumanon, kanang igpapahulay nga iya sa Dios o ang igpapahulay nga iya sa tao. Kay sato nang gibasa kagabi Ezekiel 22 o 20 nagingon, og labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlawng igpapahulay aron mahimong timaan taliwala kanako og kanila ug makaila sila nga ako mausyubang nga nagbalaan kanila. Kanang pulong gihatag ko kanila, but ipasabot ni ana nga dunay tumong og katuyuan sa paghatag sa Ginoo, pero ang iyang gipasabot aron mahimong timaan tali sa Dios ug sa tao. Makaingon bitaw ta nga mas maayo pa na ang imong manok kay naapay timaan. Unya wa gid kay angay kabalakan ni ana, bisag muipon pa na ngadto sa daghang mga manok, pareha og balhibo, pareha og kolor, pero sa gihapon makapaniguro ka nga mailhan nimo ang imong manok pinaagi sa timaan nga imong gihatag, gibutang. Sa samang pagkaagi karong panahon hilabihang daghana nga mga pundok naghimaya ug nagdalay ngadto sa Dios, nagsimba ug nagampo ngadto sa Dios, pero dili gyud ka gihapon angay mabalaka mailar gihapon nimo ang iya sa Dios, tungod kay ang iya sa Dios dunay timaan ug ang timaan mao ang adlaw nga igpapahulay. Mao nga nag-ingon siya Ezekiel 20:12, "And halong my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God." Kung atong tan-awon sa mga nanglutaw karon nga mga pundok sa kalibutan, pulos-pulos gyud nag-ila sa Dios, pulos-pulos gayud nagampo og nagsimba diha sa Dios, pero ila na nga gisalikuay ang adlaw nga igpapahulay. Mauni nga gisulti dinhi sumala sa Ezekiel Kapitulo 22, versikulo 26, nga matud pa nga gilapas sa iyang mga saserdote ang akong kasuguan o gipasipalahan ang akong balaang butang. Sila wala magbutang og kalainan sa balaan og sa malaway, ni magtudlo sila sa mga tao sa kalainan o sa mahugaw og sa malinis, o gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlawng igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala.
Ang tao nga wala magbantay sa adlawng igpapahulay sa Dios, giunsa kini sigon sa gisgutan, gitaptapan ang ilang mga mata ug unya sila nagapasipala sa Dios. Kana ang Dios gud mismo mo ay nagsulti, gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlawng igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Ang mga mata tinaptapan ug sila na nagpasipala sa Dios. Madod pa, ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Sa matag simba nimo, sa matag ampo nimo, sa matag alagad nimos Ginoo, unya imong gilapas ang adlawng igpapahulay, matud pas Biblia, ikaw nagpasipala batok sa Dios. Diha baya sa ikatulong sugo sa napulo ka sugo, dili mo pagamiton ang pangalan niyo ba nga imong Dios sa pasipala. Sumailan nimo nga ikaw nagpasipala sa Dios sa diha nga wa nimo sunda og tumana ang adlawng igpapahulay, kay imbes nga ikapito di hinuon ka sa unang adlaw, imbes adlawng Sabado di ka sa Domingo. Mauning gihisgutan sumala sa Isaias kapitulo 29 versikulo 13, hilabihan ka tin-aw kining gihisgutan. Og ang Ginoo miingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako og pinaagis ilang mga baba og pinaagis ilang mga ngabil na nagpasidungog kanako, apan ang ilang kahadlo kanako mao ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo diha kanila. So hilabihan ka klaro niining mga butanga sa kadaghang mga pundok nga nang lutaw sa pagkakaron, kadaghanan dian nagtampusisok, dian nahigugma sa pagsunod o pagtuman sa igpapahulay nga iya sa tao o gisalikway ang igpapahulay nga iya sa Ginoo. Di modo nga ang Dios nag-ingon at gitaptapan ang ilang mga mata sa akong adlawng igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Pero taliwala niining tanan sa mga pagampo, mga pagsimbag, pag-alagad sa Ginoo nga naglapas sa adlawng igpapahulay, dunay pipila ka mga tao nga nagasunod niini nga igpapahulay nga iyas Ginoo og niya pamatiin ninyo ang gisultis Ginoo. Sumala sa Isaiah 56 versikulo 2 ug 6, pamatiin ninyo, nag-ingon dinyo akong basahon. Bulahan ang tao nga nagahimo niini ug ang anak sa tao nga nagapadayon ini nga nagbantay sa adlawng igpapahulay. Dili ba ninyo lisod ni sabton? Dili gyud, sayon ra. Ang gisulti dinhi, bulahan ang tao nga nagahimo nini ug ang anak sa tao. Kita tao, anak punta sa tao. Isalikway manggudnis tao kay iyarnas mga Hudiyo didto ra na sa Israel. Pero tao gani ang gihisgutan, huna-huna apod kung unsa ka, kay ang gihisgutan dinhi tao man. General statement man ni siya. Sa Grigo ni siya, kung imong hapitan, gitawag ni siya og anthropos. Ang buot ipasabot, all mankind or all races of people, mao nga dili ka gyud makalikay, bisag unsaon nimog likay-likay, dili ka makalusot, bisag unsaon nimog ipsot, kay tao ka manggod. Bulahan ang tao ug ang anak sa tao nga nagahimon ini nga nagapadayon sa pagbantay sa adlawng igpapahulay. Kinsay bulahan? Ang tao nga nagapadayon sa pagbantay sa adlawng igpapahulay. Nga naman, ang uban wa naman mo padayon, namiya naman kay dian naman sa igpapahulay nga iya sa tao. Mao nga ang tulong sa Dios naga-address ngadto sa nagbantay sa adlawng igpapahulay sa Dios, nga bulahan ang tao ng anak sa tao nga nagapadayon ini nga nagbantay sa adlawng igpapahulay, gikan sa pagpanamastamas nini ug nagapugong siyang kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsa nga dautan. Tan-awa, kining gitawag gikan sa pagpanamastamas, kay lagi gipanamastamasan mangguni sa kadaghanan karon nga nangalagad sa Ginoo ang adlawng igpapahulay nga iyas Ginoo. Unya tanan baya mag-angkon nga sila iyas Ginoo, alagad sa Ginoo, pero ato kunong basahon dinhi kung kinsa man ang giila o gidawat sa Dios nga iyang mga alagad.
Pamatii kini ang Isaiah 56:6 akong basahon nagingon. Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba aron mahimo nga iyang mga alagad. Tandaan gid niya bawat lusok sa mga pulong pamalandunga og hunahunaa nagingon aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini ug nagapadayon sa hugot gayud sa iyang akong tugon. Kinsa ang giila sa Dios nga iyang mga alagad? Matud pa ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay mao nay giila sa Dios nga iyang mga alagad. Kung giila sa Dios nga iyang mga alagad ang nagbantay sa adlaw igpapahulay, kumusta man di ay ang wa magbantay? Naabatay makita din nga giila gihapon niya ang iyang mga alagad? Wa. Kay ang giila nga iyang mga alagad ang nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Di modo nga si Kristo namulong mismo sumala sa gihisgutan sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 21 nag-ingon dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Unsa maning kabubuton sa Dios? Sumala sa Salmo 48 ang kabubuton sa Dios mao ang pagtuman sa iyang mga kasuguan. Pamalandungi kuno kung imo bakining tumanon. So Brother Francisco Rogelio, ni ining ikaupat nga sugo sa moral law sa napulo ka sugo mao ang adlaw igpapahulay, no? Karon ang imo diri nga mga text daghan kaayo pero kini usa moy atong anam-anamon karon, no? Kay tungod manggod nga og ato guning isumpay paning gusto ni murong nga kuanon malayo manggod ta, ha? Muna nga ato ni karon nga di usa taning focus ta dinhi niining moral law o kon napulo ka sugo kay mao ni ang ato ning pagatun-an karon kay ang kadaghanan nagbiya magyud niini nga walay nga di na mutuman ani ni akademi nag-ingo dinhi. Salamat sir. Kung mao kana sir tagaay ko palihog kompletos bautismos tubig nga walay espiritu kay mudawat nako. Ayaw usa pagdali-dali nga biyaan nimong imong relihiyon. Kumplituha ang mga butang nga dapat nimong mahibaluan aron mahimong pundasyon sa imong pagtuo. Dios amahan ka unya paningkamuti gyud nga sa imo gyud nga pagdesisyon pagpangita sa kamaturan dili ka musipyat. Paningkamuti ang pagsusi sa kamaturan tungod kay ang panahon haduol na og talitapos na. Well, ni Brother Francisco Rogelio, sa ikaupat nga sugo, dihas na pulo ka sugo, theologically mo ning gitawag og moral law. Isalindot kini sa kadaghanan. Unang-una, gigamit nila ang mga pangatarungan o rason, wala tay labot ni ana, didto ra na sa Israel, iya ra na sa mga Hudiyo. Pangalawa, nga mga rason gigamit nila ang Usias 2:11 ug ang Isayas Kapitulo 1 versikulo 11 ngadto sa 14 nga pahulungon ko ang iyang adlaw igpapahulay. Karon kanang Usias wa pang bag-ong tugon ana wa pamataos Kristo pag-abot na pod ang rason na sad nga wa na lagi nang igpapahulay kay gilapas naman na ni Kristo sumala sa Juan 5:18. Kung wa na ang adlaw nga igpapahulay, nganong nahitabo man nga naakusahan pa man si Kristo nga iyang gilapas ang adlaw igpapahulay nga wala naman kaha di ay ang adlaw igpapahulay, butang kini nga angay huna-hunaon sa kadaghanan. Karon sa panahon ni Kristo, sa dinhi na si Kristo, wa na bagyo di ay kinibantay ang adlaw igpapahulay, kay di wala na, gihunong na.
kung atong tan-aw dinis Biblia, wa manigipahunong ang adlaw igpapahulay. Kay nga naman, ikaupat kini nga sugo diha sa 10 ka sugo, ug unya dili man na pwede nga wad-o ni ang ikaupat diha sa 10, kay kung bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan naglapas siya sa usa ka bahin niini, siya nahimo namang malinapason sa tanan. Ug tungod diya na, daghang mga katarungan o rason nga ang mga inosente sa Biblia, labi na kung way Biblia nga gipanghatag o nabatunan, dali ragyod kaayong malipat. Pero aron dili mo malipat, kinahanglan magtinilgid mo og Biblia. Kung atong basahon dinhi sumala sa Lucas kapitulo 23:54 ngadto sa 56, nag-ingon dinhi, adlaw kadto sa pagpangandam alang sa adlaw nga igpapahulay. So naghisgot nga og adlaw igpapangandam ug igpapahulay. Kung nawala na ang adlaw igpapahulay, nganong hisgutan pa man? Adlaw papangandam ug magsugod na ang adlaw igpapahulay kung wa na ang igpapahulay. Mauna nga daghang mga katarungan o rason karon nga dadivert ang huna-huna sa kadaghanan mahitungod nining adlaw igpapahulay. Karon ato kunong padayunan ni pagbasa nagingon, ang mga babae nga na ang mga babae nga miuban kang Jesus gikan sa Galilea, misunod usab kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug ang pagpahayluna sa patayng lawas ni Jesus. Unya mipauli sila ug nangandam og mga pahumot ug mga ighaplas sa patay nga lawas ni Jesus. Apan sa adlaw nga igpapahulay, na mahulay sila sumala sa kasuguan. So diha paghihapon ang kasuguan sa kapanahunan ni Jesus, may tungos na 10 kasugo, kay sila na mahulay sa adlaw ug sa adlaw igpapahulay, na mahulay sila sumala sa kasuguan. Kay kining adlaw igpapahulay, ikaupat kini nga sugo diha sa 10 kasugo, ug sa pagkaadlaw nga igpapahulay, na mahulay sila sumala sa kasuguan. Karon kay na mahulay man sila sa adlaw igpapahulay sumala sa kasuguan, nawala bagod ang 10 kasugo, nawala bagod ang adlaw igpapahulay, wala na pero diha sa baba sa mga Sabbath breaker, wala na ang adlaw nga igpapahulay. Mao man gani nga si Kristo sumala sa Marcos 2:27, nag-ingon, and he said unto them, the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. Si Kristo mismo misulti nga ang adlaw igpapahulay gibuhat para sa tao ug dili ang tao para sa adlaw igpapahulay. Niadto ang akong amahan, nagsakay og kanini ang bus, unya doon na siya gikatapad nga imbis unta ato nga gitilaw siya, nawa ang iyang tilaw kay doon na may taong naghisgot-hisgot niya mahitungod sa pulong sa Ginoo. Unya gipangutan na sa akong amahan, sa imong pagpangalagad sa Ginoo, unsa bang adlaw ang imong gibantayan nga igpapahulay? Insya ay igpapahulay, wala na na brother, di na na kinahanglanon karon. Unya ning ingon si Papa, unya nag-inguman si Kristo ang adlaw igpapahulay gibuhat para sa tao. Siya bitaw na ay giingon diha ni Kristo, pero ang kalo gibuhat para sa ulo. Magbuot ba di ay kuno ang kalo og ari dili ibutang sa ulo, aristiil o aristuhod. Ingon ni Papa, may po kamuda pod no og mga pususumbingay, nasayod ka nga ang kalo gibuhat para sa ulo. Natural ang ulo gyud mo'y mo gamit, pero iari ni mo stiil imong isapatos, butan pa ka ana, sakto ka na, dili ginain sakto kay sa ulo na, iari ni mo ibutang stiil. Nadugay ning ingon na ang tao, tingali niya brad, og di ka magmahay sa ako, di ka magmahay sa ako. Ingon Papa na, maura ginay butang nga imong ipakita sa mga tao, ni ay daghang mga pasahero, unya nagmumensahe ka, unya karon lain ka diya ay ugdala, dili gid tinuod nga mensahe. Karon si Kristo mismo nagsulti, ang adlang igpapahulay gibuhat ni para sa tao,
apan nganuman nga gidumilian kini sa kadaghanang mga tao nga unta gibuhat man ni para sa tao. Unya nganuman nga ila maning i-deny, nganuman nga ila mang ilimod kini. Kung kining adlaw igpapahulay naa sa gihapon, wala kini mawala. Karon ang pangutana, unsa may nawala diha nimo? Ang gugma sa imong pagsunod diha sa Ginoo maoy nakapawala nimo. Kung atong tan-aw dinhi sa balaang kasulatan, ang mga pagpangalagad ba, mga pagampo, mga pagsimba diha sa Ginoo, pero wa nakabantay ining adlaw, wa bagyod nila nahibalo sa ilang pagpangalagad sa Ginoo? No, nahibaluan kini nila, pero unsay katarungan ni rason nga wa nila bantay kining adlaw? Pamatii ragod ninyo ang Hebrehanon 4:4 ngadto sa 6, kung ato ning basahon nag-ingon dinhi kay sa usa ka dapit siya nagsulti mahitungod sa ikapito ka adlaw. Sa ingon nini nga paagi og sa ikapito ka adlaw ang Dios mipahulay gikan sa tanan niyang mga buhat. Og usab nining dapita siya nag-ingon, dili gayud sila makasunod sa akong kapahulayan. Daw nagapanumpa ba ang Ginoo? Dili gayud sila makasunod sa akong kapahulayan. Busa sanglit aduna may pipila nga na nagpakasunod panini, pipila gani Jotayra, tanawa sa kadaghang mga pundok o relihiyon nga nang lutaw karon. O, di ba? Pipila ra gid, gamay ra ang nagbantay sa adlang ipapawlay. Nagingon, busa sanglit aduna may pipila nga na nagpakasunod panini og sanglit kadtong gikawalihan kanis maayong balita. Kanang pulong gikawalihan, buti pasabot nakabati na, nakadungog na, nasayod na, sama ni moron, nakadungog ka na, nakabati ka na, nasayod ka na, nga ang adlaw ipapahulay ikapito, iya nas ginugtimaan sa Ginoo siyang katawhan, nag-ingon ni kadtong gikawalihan kanis maing balita, wala man managpakasunod nini, tungod sa ilang pagkamasupilon. Timan igayod, nga dili na ingon nga wa mahibalo, pero nganong wa nila ni bantay kining adlaw, dili tungod kay wa sila masayod, dili tungod kay wala sila mahibalo, kung dili tungod na sa ilang pagkamasupilon. Og tungod niya na nagsulti ang Hebrehanon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw, pagkadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila batok kanako. Ikaw nakadungog na og nakabati na. Kung wa paghihapon nimo ni bantay ning adlaw, timan-i nga imong gipagahi ang imong kasing-kasing. Pero ang gisgutan sumala sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 21 ug 22 nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwa sa inyong mga kalag. Timan nadungog mo na ang pulong sa Dios, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwa sa inyong mga kalag. Ipadawat ni, nang kung di ka gid mo dawat, di ka mosunod, aw unsaon man nimo nga ang nagadawat raman ang nagsunod matupa makaluwas sa inyong mga kalag. Unya nag-ingon sa 22, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini. Daghan sa mga tao nga kutubra sa pagpaminaw, bisag nasayod na, bisag nakasabot na, bisag nahibalo na, gipagahi nila ang ilang kasing-kasing, kutob ragid sila sa pagpaminaw. Ang gisulti na matud pa, hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo nini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Sa pagsigin nyo paminaw sa pulong sa Dios, wa mo masayod nga naglimbong na mo sa inyong kaugalingon kay kutob ra di ay mo sa pagpaminaw apan wa mo'y tuyo sa pagtuman pagsunod niini. Gisgutan sa pinadayag 1:3 nagingon, bulahan ang tao nga ngadto sa kapulungan magabasa sa mga pulong sa propesiya, ug bulahan ang mga nagapatalinghog ug nagatumagatuman sa nasulat nini kay ang panahon haduol na. Bulahan ang naminaw ug ang magtuman sa nasulat nini
kining inyong gipaminawan karon, kining inyong gipamatian, nahisulat na dinhi sa balaang kasulatan. Ayaw kalimti ang gipamulong ni Kristo sa Mateo 7:21, dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Sukit-sukita, pangutan na ang imong kaugalingon kung gusto ka bang musunod sa kabubuton sa Amahan nga tua sa langit. Mabuhay ka higala. While Brother Francisco Rogelio ni apata sa ikaupat nga sugo, so ugma padayunan nato ni ang paghisgot ngadto na sa ikalimang sugo, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, ngadto sa ikanapo nga mauni ang gitawag og moral law ang napulo ka sugo. Og unya, dili lang kay ikaw ang nakadungog, nakabati og natudluan, kundi uban sa tanang mga naminaw karon, kay mauni ang ato gyud nga kalipay ang pagsultis kamaturan bisan pa sa makadaganang higayon na subli-subli kini nga gipangutana o gipakisusi, pero wa mipuli sa pagpasabot sa pagsulti nini sa pamasin na lang nga sa sigig tinulo sa mga butang nga inyong nadungog nga nasubli-subli na, moabot ang panahon nga inyong higugmaon og sundon ang Dios. Mabuhay kay gala. Okay, si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpatinaw ni ining mga bahina apan sa dili pa liaragod usa na diha Brother Libby og diin na ang ato mga minahal nga viewers gikan. Okay, ato ning basahon mga higala ang ato mga viewers. Diya si Brother Joseph Kim no, niya siya mensahe, maayong gabi usab diha kaninyo sir. Og salamat na usab sa Ginoo sa iyang kaayo diha kaninyo sa kanunay nga kalinaw, og maayong gabi usab sa tanan nga naminaw og gatan-aw sa live karon. Maayong gabi usab diha kaninyo mga igsuon ko ni Kristo Jesus, og salamat sa inyo nga kanunay nga pagpaminaw og sa pagpangalagad sa Ginoo bisan anaa may kasakit ni kagul-anan maigsuon, padayon lang gyud ta alang sa atong kaluwasan, kay hapit na mobalik ang atong buhing Dios. Kay kon mopadayon kita sa pagpangalagad, may ganti ta o ipremyo sa Ginoo kanato. Nasayod na kita kon unsa kana nga ganti kana madawat lang nato kon magmadaugon kita sa pagpangalagad. Mao nga padayon og lahutay ta og salamat sa pagbasa. God bless and keep safe sa tanan. Niasad sila sa Ma'am Aida Tirana, nakikuban nato. Niasad si Brother Cirilo Felicio. Mayong gabi ninyong duha, Brad Leib, Brad John, og Brad. Og sa mga nagtanaw sa Facebook Live o nagapaminaw sa DYC Imbogo og sa tanan nga mga SDA sa Magikay, Mandawi City, og sa akong mga ginikanan og mga igsuon sa San Isidro, Pilar, Bohol, og didto sad sa Barangay Sinunok, Dapitan City, Zamboanga del Norte, sa akong mga parents and law. Okay, niapod si Brother Sinio Muñoz Tequilios Tapungon. Good eve sa Kuya Libby o Kuya John. So may isang gabi Brother Sinio. Niya po si Brother Mark Aloy Masibag. Good evening Kuya John o Kuya Libby. Og sa tanang namati og nagtanaw karon sa Facebook Live og sa akong papa nga si Papa Bibel Masibag nga permi jud naminaw sa inyong program. God bless sa tanan, keep safe. Kinipagyod kang Brother Cirilo Felicio. Mayong gabi niyong duha, Brad John, Brad Libby, og sa tanang nagapaminaw sa programa nga Jesus is our hope sa DYCM og ingon man sa mga kaigsunan diri sa SDA, Magikay, Mandawi City, Cebu, og didto sad sa San Isidro, Pilar, Bohol, sa akong mga ginikanan sa mga Felicio family og sa mga igsuon, ingon man sa akong mga parents in law, Barangay Sinunok, Zamboanga del Norte. Salamat sa pagbasa, Brad Libby. Aniasad si Brother Joseph Kimno, og ako dieng i-great ang pamilya Sino, sir. Sila si Brad Joel Sino,
sayang tibok pamilya naminaw sila karon sa og sa Lipawpaw family. Hilabi na ni Brad Drake naminaw sila karon og si Sister PD Lipawpaw og si Rose Balag sa Dakit naminaw pod sila karon. Hilabi na ni Brad Andy Nobal karon naminaw usab sila karon. Mao gyud ni nga mga tao ang akong ikauban sa pagsimba kanunay sa adlaw pahulay og pagsimba ngadto sa atong buhing Dios. Mayong gabi mga igsoon, salamat sa inyo kanunay nga pagpaminaw. Dasig mga igsoon, lahutay padayon ta salamat sa pagbasa and God bless sa tanan. Niapod si Rosindo sa Panta. Mayong gabi sa tanan mga kaigsuunan ni Kristo. God bless. Niya po si Brother Ruel Tumakas, I'm listening. Niya pag isya misahe, the basis of all worship is the fact that God created us. We worship Him. Okay. Niya po si Jocelyn Madilo. Mayong gabi ninyo diya tanan, Kuya John. We are watching from Vicencina Church. Okay, igsuon sa Napulo Kasugo, dili gyud na mawala hangtod karon kay sa kapat nga kasuguan sa Ginoo nagaingon hinumdumi ang adlaw nga pahulay aron sa pagbalaan niini. Mao nga anaa lang gihapon na ang kasuguan sa Ginoo igsuon. Mao bitaw nga pahinumduman sa Ginoo aron dili kita makalimot. Mao na igsoon hangtod karon nagpadayon gihapon kini nga Napulo Kasugo. Salamat sa iyong pangutana igsoon, salamat sa pagbasa and God bless. Kini po misay si Jocelyn Madilo, mao lagi na buhat ramana silag ilahang konklusyon. Dapat ang susihon sa maid-id balaang kasulatan diin makita ang kamatuuran. Niya si Nilia Umulon, mayong gabi Pastor Brad John, nindot kayo pagka-explain Brad John. Nilia Umulon. Niya po si Brother Roel Tumakas, we worship Him as the Creator by keeping His Sabbath. The Sabbath was set apart at creation. God rested upon the seventh day and hallowed it. The Sabbath was established for all mankind as a sign between God and His people. Niya po si Grace Centillas Rivera, si Esel. Good evening ninyo Kuya Levi o Kuya John. We are watching from Cebu City. Adto tahigala magpadayon sa pagtuki o paghisgot, pagpasabot sa nangutana mahitungod sa muralo o sa seremonyalo. So ang kalainan ay duha. Ato naman napasabot gayo ang kalainan, no? Ang muralo mauna ang Napulo Kasugo, balaod sa may pamatasan. Samtang ang seremonyalo mauna solusyon nga gihatag sa Ginoo sa paglapas sa muralo. Kasala gaytas Napulo Kasugo, aday solusyon aron mapasaylo atong sala. Pinaagi sa mga paghalad-halad. Manang gitawag seremonyalo. Halad ang solusyon ana. O kanang halad mga mananap nga ilang gipatay sa unang panahon. Nga imbes sila untay mamatay, gitubos ang ilang kamatayon, pinaagi sa kamatayon sa usa ka manap. Natapos na sa diha nga si Kristo gilansang sa cross. Kay si Kristo man maoy gisimboluhan ni adtong mananap nga gipatay. Nga maoy manunubos og nagtubos sa silot sa ato mga sala. O niya ito gihapon sa moralo nagahisgot aning bahina. Na hisgutan ang pelimirong sugo, ikaduha, ikatulo, o niya si kaupat nga sugo sa Napulo Kasugo nga mao ang moralo. Ang ikaupat nga sugo sa Napulo Kasugo naghisgot mga higala og adlawng igpapahulay. So ato na nagpasabot makadaghan
nga kanang adlaw igpapahulay nga nas ikaupat nga sugo ang original gyud nga nagbantay ana mao ang Dios didto sa tanaman sa Eden mga higala. Sa Genesis 2:2 ug 3 human sa pagpanglalang sa Ginoo sa langit sa yutag sa tanang mga butang mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw. Iyang gipanalanginan o gibalaan niya ang adlaw nga ikapito mga kahigalaan. Og kini ikapitong adlaw nga gipahulayan si Ginoo kay numero ra man na ikapito, nga uban mo palaglagi kay wa man kun na butangig Sabado ikapitong adlaw ra man na nagpahulay ang Dios, pero atong i-clarify mga higala. Kung dili ba mabasa sa Biblia nga ikapitong adlaw gipahulayan sa Dios mo Sabado. Ari ta magbasa sa Catholic Bible nga duway version sa Exodo 20. Naghisgot ni kreasyon mga higala sa paglalang sa Ginoo sa kalibutan. Dinhi sa bersikulo 11, muni atong mabasa sa 11 paminawin ninyo. Kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan ug ang yuta, ang dagat ug ang mga butang nga anaa kanila. Og mipahulay sa ikapito kaadlaw. Tungod niini gibindisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado, na Sabado ikapitong adlaw kun pahulay og misantos kaniya. So kana ding igpapahulay higalang ikapito sa Genesis 2:2 ug 3 gitin-aw dinis Exodo 20 bersikulo 11. Sabado ng adlaw ang adlaw gipahulayan o gibalaan sa Ginoo. Manigyon sa Exodo 20 bersikulo 11. Gibuhat niya ang langit yuta tanang butang unom ka adlaw. Ikapito ka adlaw Sabado, ang Dios nagpahulay gibalaan niya ng adlaw. So klaro na sa Biblia lang gani ginatug-an na ikapitong adlaw igpapahulay nga maong Sabado nga ang Dios nagabantay tapos sa iyang kreasyon, sa iyang pagpanlalang. Karon tungod ni ana, kay nagpahulay man siya sa ikapitong adlaw, nga mao ang adlaw Sabado, gusto siya nga ang tao nga iyang gibuhat sama sa dagway sa Dios. Kay kitang tao, gibuhat man ta sama sa dagway sa Dios. Kay sa mabasa sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26, santos 28, nagiskot man niya nga buhato na to ang tao, sumala sa atong dagway. So ang tao, gikopya gikan sa dagway, gikan sa Dios. Gustos Ginoo nga ang linalang niyang tao, magpahulay sa adlawng igpapahulay. So mo hinungdan nga, sa Marcos 2, versikulo 27, si Kristo mipasabot siya nga ang adlawng igpapahulay nga mao ning adlawng Sabado gibuhat ni sa Dios para sa tao. So ang tao nga gibuhat sa Ginoo higala gibuhatan niya og adlawng igpapahulay. Og ang adlaw nga pahulay nga gibuhat sa Dios mao ang adlawng Sabado nga ang adlaw nga gipahulayan sa Dios didto sa tanaman sa Eden. Karon sunod nga point na tong kuhaon. Tungod ni ana kay ang tao mga higala malimuton man, makalimot man usahay nga gibuhatan tag adang pahulay usay makalimot ha. Kay laing adlaw ang atong ilhon imbes nga naay adlaw nga gibuhat sa Dios para sa tao. Onya sa Ezekiel 20 versikulo 12, gihatag pagyud sa Dios sa tao. Nag-ingon di atong mabasa labot pa niini gihatag ko kanila ang akong adlawng igpapahulay. Gihatag sa Dios sa tao. Unsay gihatag niya siya ang akong adlawng igpapahulay. Nan kay Sabado man ikapitong adlaw gipahulayan sa Dios.
Sabado day kapitong adlaw ang hinatag sa Dios. Pagkanindot anao, ang adlaw nga ikapito una gipahulayan sa Dios. Unya gibuhat dis Ginoo para nato gibuhatan ito sa Ginoo ipatuyuan ta ba? Mid to order na ang adlaw Sabado para gyud nato. Unya di nato na bantayan higala. Nakaminos na ito sa Ginoo. Ingon siya, gihatag nako na ninyo. Hinatag nako na ang akong alang pahulay. Kanang gift nga imong balibaran higala, insulto na sa naghatag. Gasa na nga gihatag si Ginoo alang pahulay. Aron ang mga tao nga iyang linalang sa mas dagway sa Dios magapahulay ning adlaw. Handom sa magbubuhat ng mga tao nga iyang binuhat parihas og adlaw igpapahulay. Klaro mo na, naihinatag, naibinuhat sa Dios, adto gitas dili binuhat og hinatag sa Dios. Be kanang ubang adlaw nga atong giila gawas sa adlaw Sabado. May mabasa bataan sa Biblia nga binuhat na og hinatag nas Ginoo nato. Kinsa pa lang kay nagbuhat ana, kinsa pa lang naghatag. Muna insulto kay nas maghatag mga higala nga mong Dios nga atong balibaran isalikway nato ang adlaw igpapahulay nga gibuhat o niya gihatag sa Dios ngan hinato. O niya kay makalimot mo sa tao, nagsulti ang Exodo 20 versikulo 8, matod pa sa duway version ng Biblia sa Cebuan version, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay. So, unsa itong buhaton? Hinumduman nato kay makalimot man ta usahay. Ang adlaw nga pahulay atong hinumduman, dili nato kalimtan higala, ato ng balaanon. Busa, kung tao ta nga nag-ila nga to sa Dios nga atong magbubuhat, kung tao ta higala nag-ila nga kita binuhat sa Dios, mutahod ta nga tos nagbuhat nato. Dawato nato iyang binuhat nga pahulay, iyang hinatag nga pahulay, unya di nato kalimtan kay gitugon ta niyang ayaw ninyo kalimte, hinumdumina ang adlaw nga pahulay. Ang pangutana, kumusta man kahigala pagkaadlaw Sabado, diin man kata naglimot-limot ba kata? Basig to atas atong mga inadlaw gimbuhaton, imbes magsimba ta magdaig ngadto sa Dios, to atas atong inadlaw gimbuhaton na dako ng supak. Kusog kay ta mo ampo ngadto sa atong magbubuhat, unya atong gisupak ang sugo sa Ginoo mahitungod sa igpapahulay. Dawaton bas Ginoo atong pagampo nga nakadpaminaw naman ta sa radio karon, unya walang ta gihapon magtuman murag nagpalingog-lingog ta ba? Sa Proverbio 28:9, ang Biblia nagsulti higala kanato karon gabiuna. Ang tao nga nagapalingog-lingog siyang idudlungog sa pagpamati o pagtuman sa kasuguan, ang iyang pagampo maoy usa ka dulumtanan. Ampo tas Ginoo pero muralag wa ta kahibalos balaod sige si papahulay, nagpabilin ta si papahulay nga di hinatag si Ginoo. Nahimong dulumtanan at tubangan si Ginoo ang ato mga pagampo. So manghinaot mahigala nga inyong sundon ang ato nga programa no sa matag gabi ugma sa gabi ato gihapon ning ipadayon ang paghisgot ning bahina. Wa na matay tayo higala ni ang atong theme song. Mga higala, mag-ampo kita. Among dalang tanan ug makagagahom nga Dios, daghang salamat Ginoo. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maing balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.